guys, madung adlaw na tang tanan. So karong adlaw day guys, papay paguli na bang nanay. Ako. Gikan miss ila Dr. Ben. Daghang kuan kayo na guys, crush. Yarit bye. Years. Lapis. Mangitag hinugbing. Nay, Huwag kadagdag sila nan. Ikaw manggajay hait og mata. Hait mata. Di sadalan sa dang. Nahilak mo na. Nabuang naman po na cellphone. Anak ka na. Daghana kitang himaong atong tasla kuha na kasin. Hulo? Ato dari kay basa. Ay, sako? Grabe yung bingwing matik man nakalaba. Sana all kaya kitang mga sanggalat Gikan mis na ila Dr. Ben kay nangadyo may og nangita. Nangadyo may og resita kay si tatay man to ipa-check up kay duha ka gabi na di katog inja tagag mayro pa kanon. Kung naghilak si nanay gani kay jadi magajud mo uban si tatay kay madli ko sa kay motor o kasakyan na dari. Kami naraman ato ila Dr. Ben nga may resita sa pang tambal pang patog. Diyan na anak resita tag 65 ag buok. Da grabe ga. Sa kubag mga jud sige. Nabitas Angelo nagtan-aw nimo. Oh hi. Wala siya. Bahal. Semday Jimson. Jero Jimson iu. Cacat panggali mo. Sino buto na ko. Jesus, malajo ta kay mabusaw. Nay! Si Bingbing og si Jimson nagchat-chat. Mga agaw. It's a joke ramon good. Kuliray ko no. Ba lagi nimo ha. Hala na naiuwan dali abing. Ibugas sa pagko. Nagchat manggod mo kita ko. Manggod. Kita ko nag-friend request ka gi-accept kang Jimson Reyes. Nag-chat mo about what? About what? About Angelo sa una. Pati pas lagi ba? Ala, daghan naman ka do hinog ni. Gani. Reverse, imong pasyon, atong pasyon di ay. Daghan na hinog. Ato pa awan let's say. Di na day pag manghod bing ato na day pagkas sibog na day pagkas maguwang. Sibog yung mata. Regards ko na Bingbing Jimson. Wako na to ho. Kinikilig na naman si Bingbing. Patipan sulo siya din na. Loh. Ano naging ako man? So, dahil thrilling na kaadyo. Ito? Thrilling. Away-away po siya. Sus, ako man lagi patipas lagi ba? La, daghana naghinog sa passion, oy. Bantag, di, magka ni hinog na ito nakakuha, Bing. Ay, paglabay ka. The rain is coming. Dulit gangnaw, nagkagangnaw, nag-upak-upak kay hanggibutangan, naghangbugas og tambal. Diya, wa na ka juning dako. Pislang na pagtadaan ni Rure, una-unan ta. Darason Bingbing son, di na kuno siyang Angelo son, di na kuno dyan ni musibog. Agag, kapawan-uwan, bantay di mo maligo anja ha. Mo? Hay mo. Mo bitaw, maligo. Bing. Bing. Nag-plus light, tag-amaw Nay, isa kasi kubag lagi ko ang Bingbing, Nay. Ay, say ko no. Di man ni madaot. Ito na, Bing. Tara guys, kaya naiuwan. Lakaw na, Bing. Lakaw na, Lexi. Palo to, Bingbing. Palo, bimundara ko. Lakaw. Kinikilig siyang kaya Jimson, Bing. Lakaw na! Ligo lik siya, kinawanan ka. Tapos lang mo, bitaw ilhan. May iba ka ng... Pero ayos na ako, kahit walang tayo. Kahit walang tayo ko, no? Yung mga plano. Sabi, hindi tayo lilit. Dari na, kanon. Ikaw.
Hala, hilaw man yung pangauban. Ay! Lumoy! Kapag lumoy. Okay. They cute di oh. Murag ikaw. Sure. Sinaan. Kutsilyo, kuno to, his mother. Hala, di arang lamian ay oh. Hapon na eh. Wow! Uy, kakaon mo kagtalis buhok. Dirty. Mother oh. Look at your halagman nanay. Bawal ba nini mo? Gamay-gamay ka dito. Dara-danay, ara ka yelo. Hay nako, may pag-asa ba ginso? Sabihin mo sa kanya, kung trip mo lang ba siya? Kung trip mo lang ba daw si Bingbing? Aslog na oh. Grabe kinog nagdabos. Nag-ilo na ko sa kwarto. Kwarto ni. Naho. Na! Naho. Oy, di pwede asukalan. Nada guys. Lupa man. Jara. Aslong pa mas mangga. Biar lagi mo signal ang bintana. Ligo mo dyan kanawa. Ano taliksikan mo? Lapis. Ano siya madya ka ba yung tomboy? Bicycle. Yaks. Bicycle, yaks din na. Mga body, mga laki. Ew. Are you out of your mind? Yeah. I know. Ano out of my mind? Hindi, niangis. Manggod, niangis na pas manggod. Hello? Wato, sasara na siya ha. Itong baji kay Wapa. Na, manggod pang Jimson. Guapa. One down. Nawalik tong humok. Naman, good. Kapangidhat ko ta din pas oras. Yan ang itanong na rin ay. Unsa man na? Patulog ang buwang ang surama. Yeah. Parinduan. Ibati. Humok lagi ni. Napagay. Oh, wow. Orange. Ang lawa mo ko na mahaw. Magkasama ba ito pag hindi ka na mahaw? Nagigitang na rin mga kutwa. I was afraid. Masya kita. Kung jawab pila ka pang nuli ko. Kaya masih jago ito kung nangyaypan. Because of the kuskus. Ha! Di na ko. Mo nanay. Nahin. Huwag Diyos mo na. Ini mo kasi. Ay, asin. Ay, ito siya. Bleh. Hindi ka na mga bunak kukuhan. Baka kukuhan. Nang kay ladies. Ako, mother? Nabing-bing. Si Bingbing. Bilang kay. Before mo maligo, you get dalangkay. Aglang kayo sa likod. Pamutang kasili. Wa na. Ah. Ang bisa itong basket, may palihog, be. Isuyo na itong basura. Hapon ako mo ha. Yeah. Ano, lagi ka gasumsi. Because of Lexi Ann's call. Nag-uwan dari guys, kusag niya. Si Lexi, si Bingbing nawa, kaya naligo ko mas uwan. Nanay, nga katubang ko.
Baka ito padung. Nalag ito. Ang susiyon na stressada kasi sila. Asa sila nagsusuro-suro. Sakpan mo. Napay maligog magpajama. Ha? Mara iligog uwan. Baki gadid mo. Ngano naligod-lingkod ka, Alexis? Jara hugawan, agkanot ta sidla na naglimatot. Naligos panda. Wa na noon, hinay na noon. Naligo, Miss Uwan, guys. Naligo na rin ko. Kaya nauwanan madami ganiyan ng may passion. Tugnaw naman, Bing. Tugnaw did ba sa sek banlain? Buwang ko. Ala, ni kusog na. Waterproof na yung cellphone, ha? Waterproof mana? Waterproof. Hindi na kami nari, karon pa kaniya po. Nangita kong haa mo. Tagaan mo dahil kita kang mo, hindi ka mong suki. Suki. Mo din kaligo ninyo goy uwan. Oh, na iwan. Baliktad. Agay! So na okay, madam, madam tatang cellphone dani. Bye for now, guys. Bye guys!